Ini bitaw maghuna-huna ta nga dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay mali imong paghuna-huna. Ikaw mo'y insakto. Ang imo mo'y insakto. Masuko gyud ang Ginoo ni ana sa imuha tungod kay dili ka magpatudlo sa kamatuoran. Nag-ingon diri sa Romans 2 verse 8, apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tawo nga naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa daotan. Magbuhat gyud sila og daotan kung dili sila maminaw sa kamatuoran. Tungod kay dili man sila magpatudlo. Busa kinahanglan maminaw ta og mobasa sa kamatuoran aron hibal-an nato tungod kay kini maghatag nato og kagawasan sa pagpaminaw nimo sa pagbasa sa pulong sa kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan.